bugat sa bugat lah. Okay. Woo. Hangak man dai. Mura na akong kauban dai na sa laging na si Sidro na way ulo. Ha? Tawa yung kabalo. Sige lumos na to. Muna sila ako mga kauban. Ay, para mo ni bay. Landot. Oh, landot. Oh, pero okay. Nami buhaton garon mo, buhat may garon mo. Ihaw mi ginagmay nya. Kaon-kaon ginagmay. Busog-busog dinagko. Karon na niya ba? Ah, gusto ko na. Sa pa gihulat niyo pasto? Tingnan din. Bang na pag-ihaw din na. Ay, ihaw na din na. Tara. Mga bayo, ihiwa na. Ihiwa na. Ihiwa na ang dress chicken wings. Naman ito sa ilo. Mga baso eh. Mga baso na eh. Ako nga naman. Ihiwa, pida. Sama pagkahiwa. Tarong ka na. Baso. Yan dyan, mga tagkapayas na dyan. Rangwa. Sabi kapayas. So karon manguha sabi kapayas kay para isubak na mo sa mong manok na ginmanok-manok. Ah, ta sugod. Mo na kapayas ah. Buka raray. Sus, tapon mo bukas na sungkit. Ay, pastil lang. Asa man ito mga ito? Tara. Hindi ka kasaka, hasta may mong mubo ah. Igok mo. Sinyo na dakong ulo. Sao man mo pagkuha na hasta mong gamaya din mong kuan. Ngani atong bayad guys. Roma ha? Anak mong hinog sa may panguha no pros man hilaw. Sara? Lain. Nah, ito na ito ni karon ng kaya mong giwaon. Net! Oh, napayas to. Oh, payas. Okay, papayas. Guys, hindi na professional na shape guys ha. So karon mga miksili karon. Ito mga miksili ah. Kalubin na ni Bulandot. So ba na bangag dire, naglupgan na statin dire. Yo, so karon mga miksili karon lagyo kay kuha ni sili re. Wa na mabuang na may kabugaya na ni. Daw sila dito sunahan sila. Mo din ang mga papa dai sa wanday panabon ni bay. Mga cute. Padong na. Pag-picture padulong na lolo. Welcome to the Punong guys.
Inita guys, yan, nahong kami guys. Ayaw na, hangat tayo. Daw pang skip. Nakagluto tayo na ako. Layuan na po na itong palag sili ay. Pangitaon ngayon mga sili. Wala pa yung mag-tultol nga kuhan. Ako rin naman yan. Welcome to the puno. So mo na yung punong na akong kirkila na karon. Dako kayo no. Dako pa kasi kay maon. Tingana ko kakuan guys. Yot. Tingana ko kay rich kid. Tingana kay rich kid rin dapit ta. Nami punong na dili amo ah. Asa na kay mga tuan ni. Dayo kay magituan. Guru sili dia. Ibu tak perahang. Buyuk. Nah, buyuk. Buyuk. Ay buyuk, buyuk. Aw. Buyuk daw. Wah, may sili dre. Oh, turo sili sebutan. Sa probinsya ka mo puyo, wala yung problema ko, kip naras kilid ay mukha nun. Diba? Ay, kuhan. Baka. Ay, kaon na ay. Sila na, turot na. Kanya pwede yun eh. Turo po, napa. Kasan. Yawa din kapitan. Naghanag lang mo po eh. Happy Father's Day sa tanan fathers diay ay. Fathers. Fathers. Lulus. Apa? Nice sili pros ng layo ha. Pagkapuhuli naman kayo lang. Sili. Ano ko ni? Agun. Sabuni. Kung sa karaya man eh, katumbal. Mulis nga. Dapat man lang ng sili din, nga tumbal ha. Hindi, lamo. Bijoy. Ara mo sili, ko mo sili. Hindi na lang kailangan mo ito. Pagkitao na ni mo sili. Isasama ng sili, bada. Dahil ng sili sa samar, sa waray. Sili sa waray, timbal. Kapilang bukog. Sir, bukog po kay para busog. Sili na brand. Pelikot rin sili ya. Pelikot. Sili na brand. Ini gasan na natin yun. Lasa ang Tama na yun, dagyan na eh. sa mamingwit pa dito ninyo? Ay, dagyan na. Katama ang gano'n na. Daga na kayo. Ini guys. Ini guys. Karon mato namin. Muli namin. Daga na bigla ko ang sili. Pakan nyo mo makante. Parang tao niya kita, pati kahoy. Sus, nakainom-dom ko diri ba? Diri may nag-shooting atong kawatan na mabay. Ito mura may mga buwang na ba? Kaya? Begitu kita nak kedagan aja.
bulldog. Ay, Simeon ang grabe ko. Bulldog na Simeon. Dire kat Simeon murid agta. Oh ya, kung nga may gusto magpakukuhag taong diya, kuha mo diya sa fish pan ni Bulldog. Dako kay nang hektarya, girintaran ko na. Oh, fish pan ni Bulldog na. Just call me 111-99902. Napay pahapit, I love you. Wala na. Ay, ikuan mo siguro no? Unsa? Ikuan na yung bulldog kanina, hindi ko video. Ah, Mayat. paman na. Dili na ba? Wala, mana na. Kuha ng kapayas. Sana sa pagkuha na ko siya ha. So karon, Oh, dire yo. Oh, jidop, sabi tinawa dio. tinaw kayo. Tinaw kayo mong kaliguan dio. Nakuyaw. Pero nakatamakan ba? Ay, do. Tara, Yan kinason dia. Ada na, wag taon de. Tao na doon guys. Labay na doon yung punong guys. Bising nagpakuan ko sila, nagpahubas. So karon pauli namin. Kita na tayo dito ha. Sa YouTube channel. Kita na tayo dito. Sabot mo? O sige bye. Pinabunan ko sa Ay, pagduyan sa diya. Sama ang duyan, oy. Ay, magduyan din magkutsilyo. Ay! Ay, nanda! Magduyan po guys. Ano ba? Busnil ako. Ah, nako kay lawa no? Kaduang busing. Oh, sige na nagbabay. Hindi na naman tingog. Ay. Okay. Okay, ito ko sa mga videos. So, panikamutan para mga dagang mabus para sa inyo. I love you. Ikaw to you. Oy, asa na po kang magsaging? Ay, budol pa ito. Budol pa ito. Ah, pwede, budol. Budol pa ito. Budol-budol ang dagwa ni Nico. Ikaw kanda Nico. Ikaw doon, doon yan eh. Ay, dali. Doon yan eh. Lili ha. Lili ha. Yan ha. Ya. Selamat saya. Ano kayo? Mau na ni pinakatisoy sa mga na yun. Dagway na sa tisoy, wey. Pistiyo. Mga ito pinakalagom sa mga. Pero. Dalaw ng lugod. Dalaw ng lugod. Oy, kaputi na ako. Bisa ikumpara ko mo ba? Oh, ikumpara minik. Ikumpara minik. Ay, ikumpara minik. Sama na, oy. Alami ang samahan daw. Chicken. Pinulang ano? Sili. Lamas. Mga matadiro na usa. Pero mo, paksa. So guys, ano to guys? Kani, Kung kinsay na birthday ra, nagkasal, nagtuwa lang ko sa live. kani, ate ka na nagtabang. Saya
Para makakaon lang. Kay igugas ka. Ako itigtad-tad tanan. Oh, alin din dyan. Sama niya. Oh, paputi ay. Oh, sige. Oh. Magputi. O, manay ko yung buwan ha. Oh, sige. Oh. Pareha na ta. Isuon yun tang duha. Isa niya ang agapon og bahog ilog. Matag bugas yan. Ya. Nangangal-angal kag bahog ilog. Yan sira na yung bahog ilog. Parang ko dito. Mangga. Ano ko din? Sorry. Sila ka kilo. Wala nang tulo. So may tirada na to aning manok na to, Brad. Pero to ay. Ano? Hoy, music na. Tayo, layo sa sago ka. Music mo nang iruha din. Say hi. Ay. Hi, si mong palalab din. Hi, love. Ay na ni DJ. Ay, sila ng guwapa na ng tao. Ah! Ikaw, okay kayo nga sa gwapa? Wala kay wala man ko na. Adik ka, may guwapa din na. Wala man po ko uyab. Ito rin ito yung magkaduding ni B. Tayo mga single malaya na kay single malaya. Alam mo mga bashers. Ada tayo bashers di ay? Ila yung bashers na ba diya? Gawan! Ila yung bashers diya, kay gawas na. Kay mga onta. Malunggay ba? Yeah guys, magluto kami guys. Let's go! Ship ni ko. Oh, Chef Nico. Luto ka, Chef Nico. Usay porma yung pagluto, Chef Nico. Pinagano no. Ito. Tagalog ka na ngayon ha. Anong ipagluluto mo sa atin ngayon, Tagalog? Ganyan pala. Ganyan daw, ganyan. Oh, Iya po na lang na. O, hindi pa ka maggugay na. Okay ba yun? Tapos may pag dagdag ko ano, tahong ano. Naman, piki naman. Piki naman. Diyan nga, tuwa ni ano. Diyan. Atong sige kag sunod-sunod na ko. Masang isda di sunod-sunod na ko. Bugo. Dili. Palo. Palo. Mura ko ganang kasama kita si mama. Palo. Lah. Pwede naman magbinyo niya ako pare na yun. Kapoksis ano eh? Bukik, tubig, water. Bukik tayo. Ay, dito rin mo? Partida. Partida. Pag ay nag-ispilahan ng luto-luto, pero kabalo na ng luto. Oh, simple lang eh. Simple mo. Kaya na kirada oh. Mahaling ka na oh. LPG. Ha? LPG. Ang? Sugnod. Pwede. Lokay, palwa o ginit. Pero bukong mo ni. Ay, bukong na dahil. LPG. Gasol. Gasol po itong aso. Gasol po. Silin huyop. Sil- Ano na dito sa suok-suok na dapit. Na. Ito na LPG. Lokay, palwa, ginit. Oh. Silin. Silin huyop. Siga. Gasol po itong aso. Tataw na wala to Kapayas. Basketball, shooting. wala na ito, kitanggal na ni kapitan ang ring kay sikyo man Bawal pinagdula ka niya. Ay, sikyo biya niya. Dula ka. tanglit
mga okasyon, tawag lang na. Pero hindi na luto. Bukas na ba ito? August na to. Ay, dinero na. Ayan na magreklamo na, gutom na lang kusunero na to. Oh, hilom-hilom na lang oh. Ako siya din ah. Loto na. Dali rin loto. Dali rin call. Ha? Dali rin loto. Tawag kita ron, maluto ang tanong. Kana. Partida, chip na mo. Ah, Bunga. Ako si Bay. ah, Yabo. tunga. Unang gwan. Basta na tayo sa. Paa ba na? Ano yung paa dyan? Klarong tangad na mingo kag paa daw pag binugo daw. Ah, balik na yun. Itans. Itang sa manok na kung sila na-subscribe di ba sila sa itong channel. Kan ko ito. Uy, kamu dito nag-video sa kwan? Ang vlogger. O kanabo ni Bay. O kanabo ni kwan nga. Sila eh. Tuto. Oh, Iya, dito. storya siya. Paliputan na. Paliputan na. Ang drama. Ano? Bao, ninyo. Tama tayo. Kung ayaw kayo nag-negosyo naman yung kadihag manok. Sila na mo i-vlog. Bago yan. Kung una bago. Bago yung vlog. Maghapon na mo. Eh, ito na nga. Ito na. Pagpalit po na mo ani, akong gisiawan ba? Ay, pang vlog naman. Pang vlog naman mo na. Ay, nga vlogger din mo. Ulong sa tali. Subscribe lang ka. Gansa kayo sa mga vloggers. Ah! Halang man eh, halang. Balag gamay. Halang na. Halang mo. Halang ito ba nito eh. Siya ikon ba na siya murag video. Spicy. Hot and spicy ba? Hot and spicy. Eh, karon na ra. Ano naman mo? Happy Father's Day! Natalan, mga papa. Ah, ano ta? Papa na murang papa. Sayo. Tayo. Ulo ni. Yan, video pa ng cake ron na naimuyok ron. Ito yung muyok sa angkol. Ran. Oh, sige pang. Okay, lang. Dili na may ano to daw. Ay ko. Dua ko do pila. Sige ka. Ano na yung mga panabo ni Bay nga kung ano. Panabo ni Bay. Celebration sa Father's Day. Oh, katay mga audience. Oh, Ronel, eto bang Ronel? Oh, nice. Ay cake. Yung kontripan, baka matripan ko kayo, mag-iiyak-iyak kayo. Nya. So, nato na tungaon ng cake. Happy Father's Day. Kasi ito nga 1/4 na gina. Ito nga.
Kaon na eh, mga kuwan, VIP. Panay ka na, dong. Ini isa sa kaon din siya kuwan kay kaon na pa kay tara man siya ha. Kasi maning papang birthday. Okay. Isa na isa. Oh, mana? Mana? Okay na yan?